Medium daw kung sobra kayo. Lain ang epek. Hi, Doc. Good morning. Gikan sa Trento, paingon sa Cotabato, si Dr. kagabi ini, sa Dr. sa kahanginan, presko sa weekend nga holiday may gala. Karong buntaga, magstorya kog mingaw na pod. Ang taon dong, nga naman, nga mingaw na pod, kay tinuod may gala. Sunod-sunod sukad atong Lunes, hangtod na Thursday na lang, puro cancer akong natubang may gala. Pastilan. Basta gani cancer akong matubang, ako po mahugno po ko. Una-una may gala kay balo man ko nga ang pasyente na itaning ba. Bisag unsa na ka modern ng atong technology, basta cancer gani. Wa gyud ang dihagyod sa tulo ka bulan, paingon sa duha ka tuig na lang yun. Ang uban successful pa sa akong mga pasyente nga ni aboto. Naoperahan na ako 1987-88, antod ron, buhay pa man. Ngayon ba, naoperahan na ako tutoy, buhay pa antod ron. Cancer sa colon, buhay pagyapon ron. Pero halos dili tanan may gala. Nga naman, ang kamatyan sa cancer may gala, dili tungod sa tumor. Basi gawin na una mo nga ang cancer, ang tumor mismo, mo ay makapatay sa pasyente, dili may gala. Ang komplikasyon sa cancer, maunay kamatyan sa pasyente. Okay, unsa ko ninyo pagsabutan ni. Magikuha tag example sa cancer sa tutoy kay pati mang daghanan ng cancer sa tutoy, no? So, pagtubo sa cancer sa tutoy may gala, wa pa'y problema kay niabot pa man siya, diha pa man siya sa local nga area kanang sa tutoy pa man. Pag mukatag na siya dito sa baga may gala, diha na mag-ihap na tag-adlaw. Nga naman, pag dito na sa ang cancer sa tutoy ni katag na sa lungs may gala kay mukatag man po na siya dito sa lungs. Unya, ang mga cell nga naghimo sa tumor, wa ko'y Bisaya ng cell mahigala, wa doon tayo mahimo na. So, ang mga cell na naghimo sa tumor, immature. Unsay pasabot ana? Wala siya'y wall, wala siya'y tamang utok, wala siya'y tamang panguna-una kung unsay function niya. Ang pasabot na ko nga, tanan tumo atong cells na siya tumong. Ang pasabot, for example, ang imong cell is made of skin, skin cell. Ang iyang function nga mag-abon sa atong lawas. Kung bone cell, maghimo siya og bukog. Kung atay cell, atay nga cell, maghimo siya atay. Kung cell sa tinay, maghimo siya tinay. Pero ang tumor nga gikan sa cancer may garam, walay utok. Magsige siya padako, padaghan, pero wala siya eksaktong structure. Kung for example sa building pa, dili mao ang kabilya nga gitaod, gagmay, o kung di ba ang electricals dili mao nang nasunog kay NCCC. O kung dili ang mga simento, low grade nga gigamit, mao na siya ang tumor o ang cancer. So pag abot dito sa baga may gala, magsige siya daghan, magsige siya dako, pero di siya kapugong sa water, di siya kapugong sa albumin o kanang protein sa itong dugo, di siya kapugong sa mga dugo nga muagi sa iya, kaya maghimo man siya ugat pod. Ang
ang tumor, ang cancer, maghimo siya tanan, naay ugat, naay nerve, naay unod, naay nucleus, pero sa limuang. So dili siya kapugong aning atong dugo, mabuto lang kalit kay immature lagi, dali kay mabuto ang iyang ugat, ang iyang wall dili makagunit sa tubig. So pag-abot niya sa baga, may gala, muadto lang atong tubig sa atong lawas, muadto ang atong protein, muadto ang atong mga food supplements dito sa atong baga, pero di siya kapugong. So mugawas mo nang magtubig ang imong baga. Once nga magtubig ang imong baga, may gala, di man ka-expand ang baga. Basta na tubig. Pareha sa pulmonya. So di siya ka-expand. Di siya ka-suyop og oxygen. Di po siya ka-labay og carbon dioxide. So, ang naitabo, magkadaghan ang tubig. Magkadaghan ang tubig. Magkadaghan ang tubig. Sabay anak may galang na di ka kaginawa ang pagbumba sa kasing-kasing ba. Nanay bara. Nanay bara. Sa pag-unsa og bumba sa kasing-kasing, di naman makaadto ang dugo sa baga. Kay nabara naman sa tubig. Kasabot mo? For example, nagbumba mo og kanang interior. Kung wa mo kailang interior, siyaro pod. Dato na gyud kay mo. Interior bas bisikleta, sige bumba, sige bumba, sige bumba. Pag abot sa panahon nga overextended na ang interior sa ligid, di nakakabumba ba? Mo na gyapon na hitabo sa kasing-kasing. Bisag unsaon yang bumba, tanan dugo nato madto mangyus baga kay mong dawat og oxygen. So di nakabumba, unsa may tabo sa kasing-kasing? Hubag. Dako. Hanto maabot panahon may gala nga mag-heart failure na siya. Ngano mag-heart failure man siya kay ang iyang mga muscle overextended na, dili na gyud kabumba na nipis, nabaga na siya nga kuan kanang di na gyud eksakto nga pagbumba, unya ang iyang mga balbula sa kasing-kasing mag-fail pod. Di na kasarado pag maayo, di na kaabre kayo. So, unsay tabo? Paktaylo. Mao na ang epekto sa cancer. Pag adto pod sa utok na tumigala sa cancer, maldito kaya pod. Nga naman, iya mang ipadaplin ang normal nga cell. Imbis siya squatter, siya ay mag-take over dito sa lugar. Unya, kay di na ba Diyos siya kay balo unsaon unsay pagtrabaho sa mga normal nga cell dito sa utok nato may gala. Di siya kabalo. Di unsay tabo, paralyze ka. Abi na mo unsa to, sus cancer dito nag-spread gikan sa imong tutoy. Pag abot sa bukog may gala, muadto po siya dito sa bukog ang cancer. Iya pong dauton ang normal nga bukog. Iyang nipison, iyang ipahawaon tong mga normal nga cell. So, unsa niyo tabo sa imong bukog? Brittle. Dali kay mabuak. Mao na nga daghan kayo sa cancer of the cancer of the breast. Sakit kayo ang hawak. Sakit kayo ang kilid. Sakit kayo ang likod. Bisag asa na lang ng sakit, may gala. Ang pinakasakit yun, may gala, kung cancer of the bone. Nako'y pasyente, no? Niadto sa ako. Martis man to, Lunes ba? Naa siya'y sakit sa likod. Unya, gisitiskan sa isa ka doktor. Ingon siya, kaya nakita man dito sa CT scan, naa siya'y metastatic tumor sa spinal column. Bali, medical term na siya sa nikatag ang cancer dito sa spinal column. Ingon siya, ingnan niya ang pasyente nga, naa siguro kay cancer of the lungs. Mo nang ni-spread dito sa imong spinal column. Gi-review na ko ang iyang CT scan, may gala. O gi-review na ko iyang history, family history. Ang iyang mama namatay sa bone cancer. Ang iyang papa namatay sa prostate cancer. Ang iyang tiya namatay sa colon cancer. So, naingon dahil ko nga,
the highest or the most important sa family history sa iyang history katong iyang mama kay namatay sa cancer of the bone. Okay. Unsa may akong gipasabot ani may gala. Dako kayo timbang katong cancer of the bone sa iyang mama kay ngano ang katong gibati sa pasyente nga sakit sa likod mamay una niya nang gibati. Wala man siya giubo. Wala siya gibati nga lisod og ginhawa. Sukad-sukad sige sa chest x-ray walay makita nga tumor. So niingon ko sa pasyente nga, day, bata pa kayo? 56 pa man to, 52. Day, ang kanay mong cancer of the bone. Dili ni cancer of the lungs. Kaya kung cancer of the lungs pa, karon nga nagkatag na sa imong bukog, sigurado gyud ko nga ang kanong cancer of the lungs nimo nagtubig na karon niya kay wa may tubig day. Sa tan-aw na ko tong CT scan sa imong lungs, murag previous scarring to sa imong TB. Kay TB man siya sa una may gala. So, sure gyud ko nga katong osteolytic findings pasabot ana nga naay mga di maong normal sa spinal column pa sa bukog. Osteolytic findings sa CT scan. Primary. Dito nagsugod ang cancer sa iyang bone ni adto sa iyang bagat. Ang sa may pasabot ana may gala. Wala na mahimo ang doktor. Walay chemotherapy nga effective. Walay cobalt therapy nga effective. Mao na problema may gala. Mao ginay problema. Kay ang medicine, ang Western medicine has limitations. Nagpasabot nga kaming mga doktor dili may magpataka og ingon nga mabuhi pagkaday o mabuhi pagkanong. Kabulumi sa among limitations. Kabulumi kung asa kutob ang pagtambal sa usa ka pasyente. Lisod na ba? Mura kag niingon nga mo surrender na kalay. Ako, pag istorya ko pasyente nga ingana sa sitwasyon diretso. Dahil sa tan-aw na ako, 3 na lang kakabulan. 6 na lang kakabulan. 1 na lang kakatuig. 2 na lang kakatuig. 3 katuig. Ngano? Naamanggoy katungod ang pasyente nga magkahibalo sa iyang kaugalingong sakit o limitasyon. Ginahinay ginagawa ni Mega lagi para magkasabot mo ba? Ang medicine, naalagay kamturan, naalagay siya boundary. Dili pwede nga maingon mo hunang-hunang mo nga tabangin na do, buhi agin na do, wala doy. Dahil sa pag-unsaon ni mong storya doy, diha na gyud sa kutob. Wala na gyud siya mahimo. Maski pag muadto kag Amerika doy, kapila na ko pasyente may galang na ay stage 4 sa cancer of the lungs. Mato Amerika kay daghan man kay kwarta. Muad to sa Europe magpa-stem cell. Mag-isa po sa asa pa ingon atog China, cryotherapy daw kuno. Pag uli igor ay lubong. Kapila na ko ana. Sa akong pag-practice sa akong pagka-doktor na higalan. Kuha na siya. Prangka-prangka yun na. Kaya mao din natun-an ako sa pagka-seminarista. May buntag nga ko, Father Labor, kinaminaw reka. Salamat, kinaminaw ka kay waka magmisa. Mura na akong classmate na higalan nga napari, wak masangit sa pante. Mao na siya bigay ako natun-an sa seminaryo. O sa akong pagka-numerary member sa Opus Dei nga ang pasyente na ay katungod nga makaibalo kung asa ra siya kutob. Dili na siya pwede undangan o sikreto sa inyong pasyente. Kaysa at the end may gala, nagtinga na imong pasyente, mutan-aw sa imo, moingon nga nganong wa man no magsulti nga himalatyo na day ko. Nya unsa man itubag ninyo day? Unsa itubag ninyo noy sa inyong pasyente? Maglurat lang ang inyong mata ba?
Nya mo tan-aw day mo sa doktor, dok, sulti dok o. Wa ka kiyawi. Ulay na ka. Katupauntang sa una pagkaybalo nga naay cancer siya. Mo na siya may gala nga prangkag yung kong istorya sa beginning pa lang musulti na girahin ko nga kani panahon na gyud siya sa pagpangadji ba. Ha? Wala dili mo mga G may gala nga maayo pa siya ayo na. Nanagod na siya yung mga protocol ang doktor. 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals dead ball. Wala na siya giingon nga himo wala nas utok sa doktor. Ha? Kuha na siya. Na siya protocol may gala nga niabot na sa ilok, niabot na sa baga, niadto na sa bukog equals months to live. Na siya may gala nga usay kamo di mo magkasabot. Ngano manggong mo sulti mong doktor, ngano malagi dok katong pasyente dok, giingin gitaningan nga isa ka tuig na duha ka tuig, maayo. Wala man di man against sa medical profession na igala nga namali ang pagkuan pag-predict nga nabuhi man maski wala ingon ang doktor isa ka tuig na lang, dili na siya nagpasabot nga nisukol ang iyang lawas. Kita mga doktor, kami mga doktor nga igala. Iguro taon nimo kuan musabay sa protocol. Di may ka-predict nga ugma matay na. Dili wala may nulihiya, wala may knowledge nga makibalog ingana. Ha? Kung nabuhay pa siya longer, good. Ha? Wala na siya labot dito. Kung ano, mao na siya nga kamo mga tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan. Pati sa Facebook, good morning Secretary Domingo Dormi o Assistant Secretary of Department of Agriculture ba to Domingo? Hindi ko kabalo, Agriculture lagi under ni Secretary Pinyon. So we have a lot of visitors on Facebook, facebook.com/edward.kagape. Live sa Facebook mga galat, tibok kalibutan. Manulod na ni ready nako kamusaan kasi kadaghan mo sulod sa Facebook mga galat. So balik ko. Importante kani siya mga galat. Ang cancer of the lungs, ang cancer wherever it is, cancer of the lungs, cancer of the brain, cancer of the stomach, cancer of the breast, cancer of the intestine, prostate, kana sila tanan naay adtuan nga sa terminal stage. Cancer of the thyroid, paingon sa utok. Cancer of the breast, paingon sa lungs o sa bukog. Cancer of the bone, moadto sa lungs o sa liver. Cancer of the liver, moadto sa lungs o sa bone. Cancer of the prostate, moadto sa bukog. Paspasan ako na siya may gala kay anyway, di man mo kaibaluan na gibo-diagnose, pero at least pumaingon ang inyong attending physician nga ang cancer has gone or ang adto na sa cancer bukog, nagpasabot nga terminal stage na imong pasyente. Okay. Unsay modalities, unsang mahimo sa doktor sa panahon nga mag-terminal stage na siya. The only modality or the only treatment nga mahatag sa doktor mga manang is pain relief. Kung dako ang inyong hope at inyong pag-asa nga maayo siya og herbal, sige, kudagang kwarta. Pero sultian ta mo nga for the last 35 years nga surgeon ko, mag-atubang ko cancer, useless na sila. Totoo, mga hunad-hunad, mga unsa pa ba ng supplement inyong gamiton, sorry, hurot yun na inyong kwarta na, why effect? So, ang tambal nga mahatag sa doktor is only pain relief. Karon, ang mga pain relievers nga among magamit may galadaghan gikan sa ordinaryo nga mefenamic paingon sa Oxycontin, paingon sa PATS lang gani para lang yun makaya sa pasyente hangtod sa iyang ikamatay. Nga naman, wala na may mahimo nang at aan lang siya o peaceful death. Klaro na siya. Klaro kayo na siya. Kasabot mo?
nga amo silang tagaan og panahon nga ma-relief sa pain. Kay sa kamatyanon mga manang, ang pinakalisod mamatay kung sakit kaayo nga magsinggit-singgit ka. So, ang Western medicine has come up with pain relief. Maura gitaw ay mahatag niya sa pasyente na himalatyon. Karon, may nga mo do, give up na day mo. Give up na day ka. Kani siya may galap. Daghang kayong factors, factores et amores. Una, kwarta sa paryente o sigting tungod. Ikaduha, ang sitwasyon sa pasyente is sabay Bisaya sa kuan, futile. Saan pag Bisaya anang futile dormi? Ming, saan pag Bisaya anang futile ming? Dr. Roy Gabino, how do you say it's futile in Tagalog or Bisaya? I don't know. So basta ang in English ana may gila, it's futile to spend so much for nothing kay wala may effect. Wala gyud. Mao na siya nga ang medicine has limitation. We accept nga hangtod ra gyud may taon sa ana nga lugar. Daghang kayong mga sakit mahigala nga kay balumi diagnosis pero tambal wala. Daghan sus, dating daghanan ng mga pangalan sa sakit oy. Pero ang taon, hangtod lang taon may sa pangalan pero sa tambal wala. So mao ni siya magalangan. Usahay ba? Madto mo sa doktor. So ning doktora di kung saan may pangatag nana na siya sa abot sa stage ba? Nana siya sa boundary ba nga? O ano gisay mahimo? Pero sa ako, madto mo sa ako, idiretso tagid mo. Di ginako na palikay-likay kung nahimo na mo na akong pasyente. Wala black and white gina siya gyud. Pag ingon na kung ingani na siya, kung di ka mo tuo, ayaw. Basta isultian ta ka. Kung mo tuo ka, maayo. At least, naa kay inkling, o naa kay sabay tawag na. Unsay tawag na nang kay panghibalo nga kanadi ang sitwasyon. Okay, so ang akong mensahe karong buntaga may galap. Asa mo katag ang cancer? Unsay may tabo sa cancer kung mo katag na? O unsay mga boundaries sa medicine sa cancer? Daghang mga sakit nga hangtod lang taon mi sa mata-mata. Dengue for example, what can we treat dengue? Wala taon kanang dengbaksia. Inihari na siya gihimo, gidali-dali og himo og baksin. Walay eksaktong trial. Complication. Mao na siya sa medicine may kala. Wala gilaktaw ba? Dili pwede nga ipadali-dali. Wala gyud. Since I've been a doctor, musulti ko sa inyo nga walay shortcut sa medicine. Wala gyud. Mao na siya nga kung ako po mo istorya sa inyo, walay shortcut. Basi paglungkat na basta makasabot yung kagyud ba? Makasabot yung kagyud nga kana ang sitwasyon and nothing more, nothing less. Si Dr. Kagapi gini sa Doktor sa Kahanginan.